Ano pa para sa kaya, paingon na nga kwan. Tanaw niya. Makita makay matapang papa nago. Makita nago ko. Iso ni papa sakto dito. Kon maghisgot ta og sekreto adunay panultion nga wa gi aso nga makumkum og ang maong panultion nahimong tinuod sa habig sa usa ka 73 anyos nga taga Zone Pansat 2, Barangay Kalawisan, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Kinihuman nga napagya na sa iyang mga silingan o kabanay o gani sa kadaghanan ang iyang dugay na nga gitago nga sekreto nga siya usa ka pisot kun wa pa matuli. Si Tatay Amado Amuin mapasigarbuhong misaysay sa May TV Cebu nga bisan sa iyang pangidaron nagpatuli na gyud siya kagahapong adlaw atol sa libreng operasyon tuli sa Lapu-Lapu City Government. Matud ni Tatay Amado nga sulod usab sa dugay nga panahon niya gitago ang iyang sekreto di lang sa kadaghanan kundi lakip na sa iyang 7 ka mga anak, 50 ka apo ug 25 ka apo sa tuhod. Kahadlok sa naandang paagi sa pagtuli kaniadto nga pakang moy usa sa hinungdan nga nang wa gyud magpatuli si Tatay Amado dihang bata pa kini. Gibutyag ni Tatay Amado nga samtang nagdagan ang katuigan nga wala siya matuli, naghanaw usab ang iyang kaisog nga magpatuli. Sanglit mauwaw naman siya sa mga istorya sa mga silingan og kaila. Bisan ang iyang asawa nga mitaliwa na sa laing kalibutan 11 ka tuig na ang nakalabay. Wala usab masayod sa iyang sekreto sumala ni Tatay Amado. Ang padungog-dungog sa mga tawo nga giingong nagduda sa dugay na niya nga sekreto ang nakaaghat kaniya nga magpatuli kagahapong adlaw. Bonus na lang matud pa ang pahalipay nga iyang nadawat gikan nila Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan nga mokabat sa 20,000 pesos. Kiniligay na ako sa barangay ba? Ana kas barangay? Oh, ya ang mga disipulyo. Namay ni kibaw nga ginam ko. Uy, wa di ka magpatuli kay. Kasi ingon siya, may yung ganggang ko. Nawagan na mo ba? Oh, ya. Mato. Na halos tanan mga tao ni barangay ni kibaw na nga pisyo ko. Gano sala? Bago lang. Padugay. Padugay mga tulo pa kadlaw gikan karon ya. Oh, so dugay gani mong kitang utago imong kuan imong sekreto. Dugay kay oy. Pila ka tuig ko. Karon pagay na kuan. Oh. Unya, imong mga anak wa pa ni kabaw. Wa pod. Samtang gihulagway ni Tatay Amado nga wala ray sakit ang pagtuli kaniya bisan sa iyang pangidaron. Gani wa siya makamatikod nga napaubos na siya sa pagtuli. Samtang naghigda na siya sa higdaanan, wala ro sab maglisod ang doktor nga nagtuli kaniya bisan sa iyang pangidaron. Apan giangkon ni Tatay Amado nga heben usab ang iyang gibating kauwaw dihang miabot sa Hopes Dome sa Barangay Gunob, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Diin gipahigayon ang operasyon tuli sa kagamhanan. Makita matud pa niya ang reaksyon sa mga ginikanan nga daw sa di makatuo nga siya magpatuli. May nalang nga gilahi siya og tuli sa kadaghanan nga mga bata. Aro usab kalikayan ang mas grabing kauwaw. Aska waga siya gapon diya siya hugdong siya sus daghana sa tan-aw ko kanang ang mga inahan ba sa bata. Sige siya patuloy na tiwa nga. Oh ya, katiwa nga magpatuloy na. Minaw ko sa istorya ko. Siya katiguwa nga ako. Ya mo to, ang uban nga tawa uban nga kisa ko to ko si Titri sa gugod niya. Ya. Nagpatuloy ko. So at least karon ya pagpatuli nimo kaning unsa man sakit wa ka mo mukuha nimong luha kay ang mga bata mo chabaw kay gyud. Ay wa siya. Awhag niya sa uban nga nagpabiling nagtago-tago sa ilang pagkapisot gumikan sa kauwaw og kahadlok nga magpatuli na. Sanglit base sa kulturang Pinoy, lahi ra gyud ang mahimong tiunay nga lalaki. Base sab sa mga medical experts, importante ang pagpatuli alang sa hygiene ug aron maminusan ang tsansa nga magka-urinary tract infection kun UTI. Sa pangutana kung unsay plano ni Tatay Amado, karon nga hingpit na siyang tuli, mao kini ang iyang tubag. Di wa pa ni mayo man namo ta ka umayo ni siya. Ako. Ay karon nga natuli na gyud gyud. Usa may imong pamatik gyud. Oh, nalipay po ko kay Imo testing nga. nalipay po ko ha mo kala yung mukha sige may katog na kuwagon. Nay nang utana nga sa imong pangidaron ngano nagpatuli pa ka para asa man ni? Pagpatuloy na ko tungod sa kuan kanang sa kawaw sa istorya sa kanang mga tao ba niya naghat ang kay ano gyud nga mawagtang ang kana ila si ibiyan ko istorya pisot. Ang salaping nadawat ni Tatay Amado gibayad niya sa iyang mga bayronon samtang gipangapuran usab niya ang iyang mga apo o ginagmayng kantidad. Kini si Greggy Magdadaro alang sa May TV Cebu.